Hapon naman di ay. Magdali taani kay basin magabi anta ba. Kay murag layo-layo pag ito ako to ang baktasunon. Usa mabot atong dapita to. Yate, hapo naman di ay. Unsap itong mga tao datong balay oy nga kita ra may maintain suguon. Kadaghan nila didto. Nga nung sa ato pa man gyud. Sa apip ng mga tawhana uy. Mga tapulan jud ba? Na. Naaga ni mag surang-surang na sa unahan ron. Sigurado lagi. Bulintang lagi. Tignan. Lagdog kayo kita na siguro umintin. Brad, asam ka Brad? Dalang sa unahan. Nga naman di ay. Na Brad. Umuana ka da sa unahan Brad. Naay mong anay da Brad. Ay sus, isog ni. Di kumahadlok oy. Hala ka Brad oy. Nga naman di ay. Unsa man di na sa unahan? Naay mong anay da Brad. Anang ana Brad. Apat yun ka? Oo. Di kumahadlok ka na. Isog ko. Isog amo ang mga kadugo. Isang ka, bahala ka. Sus. Di ni mahadlok. Kay isog ni. Haw, ginsar bitaw makadaga na way sanina tanan. Dili bitaw ako, siya bitaw. A few moments later. Nip-nip naman di ay. Sakban yung kukuan ba? Gabi. Mauday ning giingon niya nga. Naaday mo patay ni mo diri kaning nga lugar. Sa to mang adeana. Isog ni. Di ni mahadlok. Tapos na day manghadlok diri. Na tinuoy. Binuang naman na ilaha. Sa isog ng pagkatawo. Yate. Lain na paminaw. Tama. Tugnaw ba? Tugnaw sa hangin lang. Paglain dyan ba? Di ni mahadlok. Isog ni. Lagi to. Summa siya diyan. Hala. Paduong man diri sa ko aning tawanan ni. Uy. Iya ko di aning lakaw uy. Burang lapit kayo Brad. Brad. Asa man ka padulong Brad? Brad. Ay, tawanan ni dili ko. Uy. Nilo paminaw ng dapita. Nangamig naman ako ang bandi. Lain lupa mati ba? Tugnaw ang hangin ba? Nawala ang tuhana, oy.
Asa magpadulong? Wala, gusto ni Dapita ba? Hi, Brad. May nabihi, Brad. Ha, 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 So karon mga idol, mag-shoutout dito mga idol. So shoutout tayo kay John Paul Rambano. So maura na. Ug salamat po sa inyong paglantaw sa mga video mga idol. Ug unta po nga inyo pong i-subscribe ang aming channel ug inyo pong i-suporta. So maura na mga idol, see you next video.